Sa may buntag sa atong maaptik ug enthusiastic madasigon ug malipayon nga nagapangalagad sa Ginoo atong chairman sa North Gospel Team, Pastor John Amor. Upano sab siyang kapikas kinabuhing umsab sa ilang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan nagapamati karon. So dalay gyud ang Ginoo, higala og mga igsoon, no? Salamat sa Ginoo ug ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kan natong tanan, higala og mga igsoon, no? Salamat sa Ginoo ug dalay gyud ang Ginoo niini nga higala kung igsoon niini nga kabuntagon nga diin magkag-usa na sab kita sa pamalandong sa pulong sa Dios. So mayong buntag. Oga, unsa ni sir? Murag nagbalhin-balhin si sir. Natats. So, ano sir? Kera ni. Nabalakag ang kuano. So, salamat kayo. Okay, kuano di control na ni. Okay, so mayong buntag kanatong tanan, may buntag sa atong tanan nga mga NGT family. Mayong buntag kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kangina na mati karon. So dalay gyud ang Ginoo niini nga kabutagon tanan mga pastor sa NGT, mga workers. Mayong buntag kaninyong tanan. So mayong buntag sad sa ato nga higala nga igsoon ato nga gitawag siya og professor diya sa president and professor diya sa ato nga seminary sa Bible School. May buntag kang Sir Reverend Dr. Edwin Bicar. Mayong buntag kanimo diya sir, no? O ingom sab sa imong family circle. Good morning usab bigala og mga igsoon sa ato nga tanan nga nagapamati diya sa Libuna, tanan na mati diya. Good morning kanyang tanan. Labi na gyud nila Gobernador Alex Kalingasan. Kanhi Gobernador Alex Kalingasan. Good morning kanimo diya. Uban usab kang Ma'am Ilya o ingom sab sa ato nga ilang bungas pugminalay. Good morning kanyang tanan og sa kang Mayor Tutom, no? Ngailang anak, o bano sab kang Doktora Kalingasan, Mayor Tutom Kalingasan o kang Doktora Kalingasan. Good morning kanyong tanan. Good morning sa taga Libuna Poblasyon. Tanan na mati dito sa sakop sa Libuna. Good morning kanyong tanan. Labi lagi sa mga Kristiyano diya sa Libuna Poblasyon. Nga gihandol ni Pastor Russell Tabiki. Good morning kanyong tanan. Now, salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo niini nga buntagon higala og mga igsoon, no? So good morning usab sa taga Laturan, tanan naman sa Laturan. Good morning gyud tanan sa mga Kahis family, Hilabra Julito Kahis, Sister Joy Kahis, sa mga Pakamos family ila ni Sister Malo Pakamo. Good morning uban kang brad tata, no? Og sa Briseras family ila ni Brad nalimot ko si iyang kwan. So good morning, no? O kang iyang kapikas kinabuhi Sister Gina. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon. Good morning usab tanan ng mga Kristiyano diya. Good morning diya sa Laturan Fundamental Baptist Church. Good morning uban si alagad si Ginoo diya. Good morning higala og mga igsoon. Good morning usab sa taga Cruising Libuna, tanan naman sa Cruising Libuna. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano diya sa Cruising Libuna Fundamental Baptist Church. Good morning kanyang tanan nga gihandol ni Pastor Rosindo Mata. Good morning kanyang tanan. Good morning usab diya sa mga Kristiyano sa tanan nga nagapamati diya sa Philips o sa Agusan kanyon. Good morning kanyang tanan. Labi na sa mga Kristiyano diya sa Philips Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad sa Ginoo diya, madasigon malipayon nga pangalagad sa Ginoo ang chairman sa North Gospel Team, Pastor John Amor. Good morning, no?
Good morning usab sa taga Damilag. Tanan mata sa Damilag. Good morning kin tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Damilag Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Bancho alagad sa Ginoo diya. Pastor Robert Anthony Oculares. Uban siya kapikas kinabuhi usab silang bungas pagminalay. Pastor Dudes o Ma'am Lani. Good morning kaniyong tanan, no? O ngayong musab sa mga Aronias family, Asenieros family, Butihins family, good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Good morning mga higala o mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. So dalay gyud ang Ginoo niini nga ka buntago, no? Good morning sa taga-alay, tanan mata sa alay, good morning gyud tanan. Labi na mo Kristohanon giandol ni Pastor Rodi Soyko. Good morning. O gingum sa ila ni Ma'am Soyko, Pastor Rudy Soyko. Good morning ganyan tanan. Good morning usab sa taga Mambatangan. Good morning ganyan tanan. Labi na kasi mga Kristohanon nagyandol ni Pastor Makinindaban des Mambatangan Fundamental Baptist Church. Good morning ganyan tanan. Good morning Pastor Maki. O sa ila ni Brad Juas Abaton. Good morning uban siya kapikas kinabuhi. Good morning usab sa mga taga Balubal. Tanan naman sa Balubal. Good morning ganyan tanan, no? Ila Sister Noemi Kunyada Pulutan, oga Sister Esther Noemi Kunyada Pulutan, oga Brad Bubong, good morning. Good morning usab ila Preacheri sa Piliana, oga ban kang Ma'am Ning yang kapikas kinabuhi usab silang bungas pagminalay sa mga Gutierrez pamilya len Brad Jan. Ban sa kapikas kinabuhi usab silang bungas pagminalay, good morning kanilang tanan. Sa mga Sidinios family ila Preacher Jerome Sidinio, ban sa kapikas kinabuhi usab silang bungas pagminalay, good morning kanilang tanan, no? O guban sa ingom sab sa mga Kristohanon diya sa higala kumigson sa Balubal Fundamental Baptist Church. Good morning kayo tanan. Uban sa alagad si Ginoo diya Pastor Agsito ubam sab ka Ma'am Esther. Good morning kayo tanan, no? Good morning mga higala o mga igsoon sa kanginan nagapamati karon, no? Tanan na mati sa ato nga radio natin sa 100.9 FM. Dennis Manolo, good morning kanyang tanan. Kutob sa mabot sa atong signal, no? Good morning usab sa taga Kuwait. Tunga-tungang gabi diya sa inyo ang lugar sa Termares. O ngayong sa diri sa ato sa nasod sa Pilipinas. Mayong buntag, no? Sister Mares. Salamat sa Ginoo og dalay gyud Ginoo. Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa taga Lunukan, tanan mat sa Lunukan, good morning kanyang tanan. Sa mga Dignos family, good morning kanyang tanan. O gingum sab labi na sa mga Kristohanon diha sa Lunukan Blessed of Fundamental Baptist Church, good morning kanyang tanan. Uban sa alagad si Ginoo diha malipayon madasigon nga nakig-uban kaninyo Pastor Vinci Declaro, Ma'am Itzi, o gimsab silang bunga sa pagminhalay. Good morning kanyang tanan diha Pastor Vinci, no? O gingum sab Pastor Rooney Pinuhon, uban siya kapikas kinabuhi usab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga San Miguel. Tanan naman San Miguel, good morning kaninyong tanan. Sa ilan ni Sister Minerva Galinsuga, ang mga Galinsugas family, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa ilan ni Brad Dondon Losero, uban ka Sister Risa Losero. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga Kabangs family, good morning kanyang tanan ni Gala o mga igsoon. Good morning usab ila Brad Roger Balili, Sister Inday Balili, sa mga Balilis family, good morning kanyang tanan, no? Good morning sa mga Namoks family la ni Kagawad Namok, uban siya mga ganikanan Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning kanyang tanan, no? Uban ka Sister Marisa nga anak ni Nanay Saling Namok. Good morning, no? Okay kumusab. Good morning, ilani Kagawad Pingol. Good morning, no? Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. Good morning usab sa mga daigdigan sa pamilya, nanay karing daigdigan, uban sa mga kabataan, Sister Joy, uban sa kapikas kinabuhi, Brad Julio, singum sab sa ilang bungas pagminalay nga si Julie. Good morning usab kang Sister Grace, uban usab sa kapikas kinabuhi, Brad Jerry, uban sa ilang bungas pagminalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning usab kang Ma'am Gina, uban sab siya kapikas kinabuhi, Brad Archie, ingum sab sila bungas pagminalay nga si EJ ug si Aliyah. Good morning usab kang Sister Juan, uban sab kang Brad Juni, ingum sab silang bungas pagminalay. Good morning usab kang Sister Mi, o ingum sab
kang Bunbon o kang Brad Jiri ngayang kapikas kinabuhi. Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa taga Diklom, tanan na matis Diklom. Good morning kanyang tanan. Sa mga Britos family, good morning, no? Tanan diya sa Diklom, good morning kanyang tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyano diya sa gitawag siya ga Higala Kumigsoon Dayadim Fundamental Baptist Church, good morning kanyang tanan. Uban sa alagad si Ginoo diya, madasigon malipen kay uban kaniyong Pastor Litanio. Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa taga Nuwas Ark, tanan na matis Nuwas Ark. Good morning kanyang tanan diya sa Santo Niño, Manolo Portets, Bukidnon. Good morning taga Nuwas Ark family. Uban sa alagad si Ginoo, madasigon malipayan kay uban kaniyong Pastor Raot, no? Pastor Toto Raot, ubat kang ma'am. O yung usab silang bungas pag minalay, good morning kaniyong tanan. Og salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Salamat na si Ma'am Eileen, siya nagamit sa ako ang account. Siyang nagdala sa tibok pwersa sa Living Hope Fundamental Baptist Church. Ma'am Eileen, good morning. Og yung usab sa mga Living Hope family diya sa PCH to. Good morning kaniyong tanan. Good morning dito sa Living Hope Fundamental Baptist Mission Work dito sa Taguluan. Good morning kaniyong tanan. Good morning sa mga Iran's family. Good morning kinatanan, no? Sansonados family, Gonos family, Naibis family, o Muniez family, o uban pa. Nga nakikuban ka na to, sorry, wala na to ng mga liyang uban, no? Good morning kaninyong tanan. Higala og mga igsoon. Higala og mga igsoon na tuta sa mga dito pa dito sa Manolo. Good morning kaninyong tanan, taga Manolo Portets, Bukidnon. Labi na gyud sa mga Kristiyano diya sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kanyang tanan. Uban sa alagad si Ginoo diya, madasigon malipayan kay uban kanyo Pastor Mike Unahon, Ma'am Susi. O giumsab silang bungas pag minalay. Good morning kanyang tanan diya, Ma'am Susi, Pastor Mike. Good morning kanyang tanan, no? O giumsab sa ilahang mga co-workers diya, Pastor Art Salbania. O giumsab silang misyonary, Pastor Noy Pinalas, uban kang Ma'am Nining. O giumsab silang bungas pag minalay nga si Jumjum si Daphne. Good morning kaninyong tanan. Higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon, no? So dalay gyud ang Ginoo sa inyohang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Okay, so good morning ila Brad Loloy Harawla, Sister Teresa Harawla. Good morning kanyang tanan. Uban pa, no? Nga nagapamati diha sa Manolo Portets, Bukidnon. So salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo, ang Ginoo gyud padayon magpanalangin. Higala ko og mga igsoon, okay? Paibalaw nga din ang atong uban sa pagpasalamat, salamat sa mga gitawag siya og layman nga naga-apil kagahapon sa paugnat sa kusog. Dinin sa mission work nga diin sila po ang nagsuporta, laymen o mga alagad sa Ginoo nga gagapon ubay-ubay sad. Salamat gyud sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo makalipay makadasig og nagmalampuson gyud kagahapon ang event sa mga laymen, higala og mga igsoon, no? Dinin sa PCH to, San Miguel Manolo Portets, Bukidnon, sa Living Hope Fundamental Baptist Church. Salamat ug dalay gyud gyud. Salamat ituod sa atong mga gitawag siya gipialan sa court. Thank you very much. So bisan man sa Corinti, thank you gyud kayo. Ang Ginoo gyud ang magbalos. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo, ang Ginoo gyud padayon magpanalangin nganhi kan natong tanan. Okay? Ang atong paibalo nga karong Nobyembre katapusan rong bulana. Okay? Kung di ko masayap, 30 siguro, no? So, karatapusan ng bulan ang atong fellowship dito pagaymoa sa Philips Fundamental Baptist Church. Sa mga taga-NGT General Fellowship na, no? O gigala og may igsoon, anhin na kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Niini nga kabuntagon. Please open your Bible in the book of Luke chapter 15 verse 17 up to 19.
Ingon sa pulong sa Ginoo sa English nga pagka-translate, and when he came to himself, he said, how many hired servant of my father have bread enough and to spare, and I perish with hunger. Verse 18, I will rise and go to my father, and I will say into him, Father, I have sinned against heaven and before thee. 19, and I am no more worthy to be called thy son. Make me as a one of thy hired servant. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, magamputa. Dalay ko nung labing gamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat kay Ginoo sa kay gayunan nga din sa makausapa, magapamalandong usab kami sa imong pulong. Ginoo gamita ang imong buhos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog yata nga pinasay nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. O Ginoo kami nga imong mga kanakan nga niya karon nga nagapamati. Tanan nga nagapamati. Panalangin ni Ginoo. Og tagay kami kaalam aron masabta na mas labing sa imong pulong ug magtulod kini kanamo nga mur kaming magbalipayon magbarasigon sa pagpangalaga di kanimo Ginoo. Ginoo ikaw magapanalangin bisan man sa dunay nagpamati karon nga dunay balatian. Ikaw magahikap sa imong gamanan kamot sayad silang lawas sa dunay balatian. Palihog ayuha pinagis mo gawon sa imong tabang. Bisan ipamulong mo lang si imong trono mamayo diha mamayo ingunana ikaw kagamanan ingunana usab ang among pagtuo diha kanimo Ginoo. Ginoo palihog, ikaw magpanalangin sa imong pulong. O karon sa among nga padayon karon, panalangin ikaw sa imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Ihatag ang pinsay nga kaalam. Kini ang gitugyan o giampo o gihangyo salamatan tanan diha kanim Ginoo. Di lamang sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala og mga igsoon, o ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin sa atong nga pamalandungan nga iapulong nga nagahisgot sa usa ka taong mausikon. Muna nga itong pamalandungan karon the prodigal son, ang tao nga mausikon. Sa diya nga nakaamgo na siya sa ihang gibuhat nga anaa na siya sa gitawag siya kapait. Nakauna-una siya nga diin ang iyang gitawag siya og amahan, labihan ka daghan og mga panalangin. Og ningon siya, muadto ako ug moingon, amahan, nakasala ako batok kanimo ug bisan man batok sa langit. Og himuan na lang ako nga usa sa imong sulugon. Kaya dili na ako ngayon tawgon nga imong anak. Og higala og mga igsoon, mauni ang usa sa atong gibasa karon. Pero kung atong tan-awon kining anak nga mausikon, gitawag kini siya bunggang-bungga sa iyang ginikanan. Kay naa tanan. Pareha masab kanato nga kitang mga anak sa Dios, bunggang-bungga tay. Kaya nga atong Ginoo dato tag-iya sa tanang butang. Og mao nga kini usab nga usa ka gitawag siya og taong mausikon, dili na sa gusto nga makadungog pagsermon sa iyang ginikanan. Dili na sa siya gusto nga din maaging under siya sa iyang ginikanan. Ambot pasabot di tingali gusto mo masultihan. Gusto na nga kinabuhi nga siyara. Og baga sa aktual mura ba og atong buhatan og drama. Mura ba og dili na ko gusto nga mo pander pa ko nimo. Ihatag na nako ang bahin kay gusto na kong magkinabuhi nga wala ka. Puringunan na bito sa drama.
Ug ang ang gikon din nga gipangayo gyud niya ang iyang bahin. Pero higala kumigson usa kini kay kasakit. Higala kumigson nga pamalandungon kung sa atong kultura isip Pilipino. Mura ba oga usa sa gitawag siya oga suris paggamit ni kanang panunglo ba? Nga naman sa atong kultura sa Pilipino madawat nato atong mana kung kwartahan kay ang atong gitawag siya ginikanan, madawat nato kanang patay natong ginikanan para bang giisip na niyang patay ang iyang ginikanan. Mura ba oga kung atong buhatag drama, mura ba oga gusto na ko nga wala na ka, ako na lang magkinabuhi. Ug sa ato nga mga Kristohanon usahay, kung naa na gani na ka nato delikado na. Nanatas gitawag siya nag-backslide ng ato kasing-kasing. Kay dili nata gusto nga ikauban nato ang Dios nga atong amahan nga tuwas langit. O kano sa lang nato may mga amahan ang Dios nga tuwas langit sa diha nga mutuo ka. Musalig sa gibuhat dito sa cross nga ikaw ug ako giduphan ang atong mga sala sa Dios. Higala og mga igsoon. Giangko niya nga iya gyud. O karon higala og mga igsoon, balik ko na ko salamat sa pag diha sa akong account nagbaylo mig cellphone ni ma'am. Salamat Ma'am Ellen sa pag great og good morning Pastor Limbag, dalay gyud ni Ginoo makalipay maganasig. So karon higala og igsoon balik ta. Atong isgutan padayon ang kinabuhi ni ini nga taong musikon. Grabe yang hangyo sa iyang amahan. Nadili naman ginunta na pwede. Pero ang nahitabo, gitagaan na lang permission sa iyang amahan. Gitagaan siya o tuod man, gihatag sa iya ang katunga sa katigayunan. Kay duha man iyang mga anak. Mga kay duha man. Sumoto nga, bunggang-bungga kay siya. Pagikan niya. Pero din na sa atong gibasa na kaamgo na siya. And when he came to himself, and he said, how many hired servants of my fathers have bread enough? Nga samtang ako, aniya ako sa labihan kapait. Nga daw kakamatayin na sa kagutom. Pero ang akong amahan, daghan kayo siya uga, mga sulugoon uga, bunggang-bungga pa ang pagkaon. Pero sa nakuha niya ang bahin higala og mga igsoon, grabe ka bungga. Barkada diri, barkada dito, babae diri, babae dito. Pero sa nahurot na ang iyahang katigayunan, ang iyang bahandi, ang iyahang bahin, wala na'y barkada nga bidoon. Muna ingon sa kanta sa wordlay, kun may kwarta ka, daghan kag higala, ug kun mapurdoy ka, yamiran kanila, wala nagyoy ni dool. Wala ni tabang. Pero sa naa pa siya, bunggang-bungga. Muna igala kabisod kong tanaw na to, ang taong mausikon, nakahuna-huna siya ngang iyang amahan, hilabihan ka dato. So ang iyang gibuhat, tigala kamisyon ko natong tanahon, usa kini sa hulagway sa usa ka gitawag siya ga Kristohanon nga naga palayo sa amahan. Nga langit nun. Niya kung natong tanahon, usa kini sa gitawag siya backslider. Ang taong mausikon sa panahon, sama ni ining usa ka tao dili kay panahon, apil ang time. Apil ang trisyon, time. Ang nitabuhi gala kumigsoon, kung natog yung tanaw ni siya, number 1, the backslider realization. Nakarealize siya nga dili maayo ang iyang
kaimtangan na. Busa igala kumigsoon, ikaw ug ako madiha nga magtalikod ka diha sa Ginoo. Hayahay pang pirmero kay take note, si Satanas naga offer sa kalibutan. Ug mo nang hayahay pa. Pero sa diha na nga mo epekto na ang imong pagtalikod diha sa Ginoo, gitawag sa consequence. Diha ka na, human ka na. Munang ingon sa Proverbs chapter 14 verse 14, the backsliding in heart shall be filled with this way, on his way. Ang backslider nga kasing-kasing, kanabang nitalikod diha sa Ginoo. Pero may gina failure ang iyang mga dalan. Sama ni ining gitawag siya uga. Higala kumigson, nining usa ka tao nga mausikon. Kung ikaw gani magtalikod diha sa Ginoo, usa sad ka sa taong mausikon. Higala og mangigson. Og matud pa ang taong dili mausikon, satisfied sa iyang kinabuhi. Higala kumigson nga naman, bunggang-bunggang panalangin nga hatag sa Ginoo sa tao nga nagpaduol sa Ginoo, nagmatinumanon diha sa Ginoo. Na? Nagkinabuhi nga tarong sa tubangan sa Dios. Nga mukaon minom bisan say buhaton-buhaton nga malipay ang Dios sa iyang kinabuhi. A faithful man shall abound with blessing. Muna igalang kumigson. Gaabunda agag kaabaon ka overflowing ang panalangin. Kung sundo nimo ang proseso sa pagkuha sa panalangin nga gikan sa Dios, seek God first, serve God first, share God first. Munang taong matarong. Balik ko na ako sa pagbasa sa Proverbs chapter 14 verse 14, the backsliding in heart, the backslider in heart shall be filled with his own way, and a good man shall be satisfied from himself. Nga naman, ang tao nga nindot o kasing-kasing, wala mo talikod diha sa Ginoo, mukaon sa minom sa ang buhaton-buhaton niya nga malipay ang Dios. Mao ning dili backslider nga kasing-kasing. Abi ni Migalag Migson, ipabungga sa Ginoong panalangin. Og sa diha nga magpanalangin na siya, nga a faithful man shall abound with blessing. Proverbs chapter 28 verse 20. Ug sa diha nga andunay panalangin, ang panalangin nga iya sa Ginoo dili magdugang og kasubok. Hinuon make it threats. Unya ka ng circle, higala kumigson or money pagkapin na lang na. Na? Subo sa higala og mga igsoon. Dato kas kalipay, kalinaw, kadasig. Ug ang money pakapin na lang na. Igala og mga igsoon. Og sa diya nga magpanalangin ang Dios, wala dugang kasubok. Asa mabasa? The word of God is taken from the book of Proverbs chapter 10 verse 22. The blessing of the Lord make it rich and no added sorrow with it. Busa igala og mga igsoon, kung wala ni buhatas usa ka taong mausikon, dili siya nganlan usa ka taong mausikon. Kung dili igala kung igsoon, usa siya ka taong nga matinumanon og mubunggang-bunggang panalangin. Og dili siya makatagamtam niining sa diya nga nakaamgo si siyang kaugalingon og nakaingon siya nga ang iyang amahan daghan kaayo mga sulugon og daghan pagid ang pagkaon. Samtang ako niya sa ilabyan kapait nga halos na mamatay sa kagutom. Adto ako sa kong amahan og maingon, amahan, nakasala ako batok sa langit og kanimo. Og dili na ko angayan nga himuon nimong anak, ug tago nimong anak. Kung himuan na lang ako usa ka hired nga imong servant. Og nalipay kayo ang amahan. Grabe nga kalipay. Inya mag-ihaw kita og baka nga mga matambok. Kay nga akong anak nga namatay na, nabanhaw, nabuhi. Pasabot ni balik na sa akong kiliran.
Higala kumigsod kung ikaw nagpalayo diha sa Ginoo, kaya na kanimo ang gitawag sa backsliding heart. Ayaw pa buta nga mabot ang panahon nga lunusan kas kagutom sama ni ining gitawag sa prodigal son. Balik sa kiliran sa Dios. Kay daghan kaayo og panalangin nga ihatag sa Dios kanimo. Kalipay, kalinaw. Og someday mutaliwan kita ni ining kalibutana. Dito kita ipapuyo sa Dios balay dito sa langit nga blunlon bulawan ang atong pagapuyan bisan man ang atong pagatumban. Ingon sa kanta, higala kumingson dito sa langit. Grabe ang kalipay. Kalipay maangkon mo. Unya, balay nga bulawan. Balay bulawan. Pagpuy anta. Mao kana higala og mga igsoon. Salamat sa Dios ug dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kabuntagon nga diin kita makapadayon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Bahin niini usa ka tawo mausikon aron kita makabantay nga dili mayong usik-usikan ta ang atong panahon. Dinhi niining kalibutana diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Higala og mengson tanan nga mga nagpalayo diha sa Ginoo. Walay maging successful, permero lang nindot pa ang kinabuhi. Kay take note si Satanas naghaylo usab sa kalibutan baga kay sagnaong mura ba siya tag-iya. Bisan ang Ginoo yang gignan, muhuluhod lang kag musimba nako, ihatag ko kanimong gingharian. No? So igala og mga igsoon, permero bunggang-bungga pa kay mao nang upper sa kaway. Pero sunod mo resulta na gani ang pagpalayo mo sa Ginoo. Diya ka na mukamang sa kalisod. Higala kong may igsoon. Og naamang galikana, come the Lord immediately. Don't delay. Ask the Lord, Lord, help me. Lord, suri kay Lord. Salamat kay imo kong gimahal o gipangkat. Higala og may igsoon. Sariya nga nakabantay na siya. Kining usa ka taong mausikon the prodigal son atong makita the backsliding realization. Backslider realization number 1. Number 2 is nakaamgo na siya. Igala kumigson the best solution ang iyang gihibuhat. Ang lamaayong resolution. Ang maayong resolution sa iyang kahimtangan. Amuadto ako sa akong amahan. Ingon niya sa 18. Og moingon ako, nakasala ako kanimo, amahan og batok usab sa langit. O nakasala ako batok sa langit ug kanimo usab akong amahan. Dili lagay da backslider realization kundi atong makita sa kinabuhi nining prodigal son. The life of prodigal son is naghimo siya of the best resolution. Ato makita dili lang kay the backslider realization, sunod the best resolution, ang pinakamaayong solusyon sa iyahang kahimtangan. Higala og mga igsoon nga mo surrender siya sa iyang amahan. Og mahimo lang kini higala kumigsoon kung dili magpasulabi ang imong garbo sa kinabuhi o ang iyang garbo sa kinabuhi. Higala kumigsoon, nabiruan natong makita sa the best resolution sa taong mosikon nga di nakaamgo na siya sa iyang kahimtangan. Munang iyong koda the backslider realization, nagbuhat usab siya kay nakarealize na siya, nagbuhat siya the best resolution. Ingon niya, ato na ko akong amahan. Ato makita approach the Father. Iyang i-approach, gani naglisod siya. Kaya sa pagkakita siya, sumara sa story, sa pagkakita niya sa iyang amahan, mitalikod siya og nakabantay ang iyang amahan.
Kung atong tanaw ni gala kumigsoon kay naa na siya si gitawag siya ga hilabihan gyud kalisod. Nagtuo ko nga di na unta gyud siya mailhan. No? Pero kaya ang amahan makailamang gyud sa iyang anak. Dali-dali ang amahan ug tawag sa iya. Ug gigako siya. Kaya ang iyang anak nakarealize. Muning ko the backslider realization. Og mauni nga atong nakita, dili ang the backslider realization, kung dili the best resolution, iyang gi-approach ang iyang amahan. Atong makita, approach the father. Og ingon niya, nakasala ako kanimo, nakasala ako batok sa langit, amahan ako. Og ingon Sam, nakasala sa ako kanimo. Sigala og maigsoon, dili lang kay approach the father and the best resolution nga gibuhat niining taong mosikon, kundili admit his failure o admit your failure. Kita nga pakyas ato i-admit nila kay magbuhat pag kita resolution nga lahi. Ngay pamahid na to suban, si Kuan Manggod, ana. Ayaw na, dugangan na ni mong sayop niya na. Subo sa higala og mga igsoon, the best resolution sa usa ka taong mausikon kay nakaamgo na siya, muna the backslider realization, kita din niya, nangita din siya, the best resolution, approach the father. Sunod, admit his failure or our failure or your failure. Higala kumigsoon. And pasaylo ako amahan. Ask forgiveness. Ask for forgiveness. Una, the best resolution nga gibuhat sa usa ka anak nga nakasala sa iyang amahan ug sama man kita kung nakasala ta, approach the father. Nakasala akong batok sa langit. O ingom sab kanimo akong amahan. O di nalaga admit our failures. Ato bang dawato ng atong mga kapakyasan. Kay mitalikod magid kita kay usahay. Gusto kitang magkinabuhi nga kitara, pero dili kita mahimong magkinabuhi nga kitara. Tungod kay ingon sa Ginoo, gawas kadako wala ka mo yarang mahimong. Busa, dili gyud maayo nga magpalayo sa Ginoo. Igalaw migsoon. Sunod, ask for forgiveness. Duol sa Ginoo. Hangiwa siya alang sa pagpasaylo. Nga pasaylo ako, amahan nga langit nun. Higala og migsoon. Sister Teresa, nana de Sister Teresa Lucero. Comment Sister Teresa para di mawala. Regards ko diyo Brad Dondon. Salamat Sister Teresa. Uban sa imong mga kabataan. Admit your failure. I mean, approach the Father. Admit your failure. Ask for forgiveness. The life of Rodrigal San. Sister Mares. Ako nagkang-greetings kang ganina once again. Maayong tunga-tungang gabi diya sa imong nasod nga ributangan sa quiet o maayong buntag dire sa atong nasod sa Pilipinas. Salamat Sister Maris kay nanakan lipay kay ko. Ato'y pamalandungan Sister Maris, the life of Rodrigal San. Ang usa ka taong mausikon, iyag yung gikuha ang iyang bayan Sister Maris. Kay gusto siya magkinabuhi nga siya ra. Apan ang realidad, kita nga magkanakan sa Ginoo dili mayo magpalayo sa Ginoo. Kaya yung Ginoo gawas ka na kung wala ko mayarang mahimo. O busa mauni nga ang usa ka prodigal son naka-realize. Muna na biro natong student Sister Maris, the backslider realization. Naka-realize siya nga ang iyang ama dagan kayong mga pagkaon at samtang siya halos nagakamatay. O busa na birto atong itanaw Sister Maris, nagbuhat siya the best resolution. Ang pinakamaayong solusyon
resolution sa iyang kaimtangan. Number 1, approach the Father. Number 2, admit the failure or his failure or our failure and ask for forgiveness. Di ba, Sister Mares? Amen? Sister Risa, di ba? Amen? Brother Don, sa muna igala og mga igsoon. Busa igala og mga igsoon, gikinahanglan nato kung kita nagtalikod na diha sa Ginoo, kinahanglan nga kita makarealize. Kay sa giyon ko na pareha sa prodigal son, na usa ka taong anak nga mausikon, permero bunggang-bungga pa. Unya, kung daghan ka o kwarta, daghan kay kaghigala. Pero kung wala kay kwarta, wala na kay higala. Muna itong kanta sa wordlay. Ug kun may kwarta ka, daghan kaghigala. Ug kun mapurdoy ka, yamiran kanila. Muna, igala og maingson. Hinaot kung ikaw nagtalikod diha sa Ginoo karon. Karon ang Ginoo nakigsulti sa imuha. Kung naapa ka sa kaharuhay karon, paabuta nga moabot ang panahon nga resulta sa imong pagpalayo, sama ni ining prodigal son. Sama ni usa ka taong mausikon. Kung ikaw nagpalayo diha sa Ginoo, usa ka taong ikaw nga mausikon, kay imong giusik-usikan ang imong talento, wala nimong gamitan diha sa Ginoo. Giusik-usikan nimo imong panahon diha sa Ginoo. Giusik-usikan nimo ang imong talent diha sa Ginoo. Og ang treasure nimo igala kumigsoon. Busa kung kita nimo nga naa ka sa pagtalikod diha sa Ginoo, approach the Father. Nahimo na itong amahan ang Diyos pinaagi sa atong pagtuo, pagdawat kang Kristo Jesus. Ingon nga atong Diyos ug maluluwas atong kinabuhi. Kung ikaw wala pa nahimong anak sa Diyos ug nag-ingon lang ka nga anak ka sa Diyos, pero wala pa ka mutuo, musalig sa iyong gibuhat to sa cross, ug wala pa nimo ni dawata, dili pa ka anak sa Diyos. Kaingon sa pulong sa Ginoo sa 1:12, sa tanan midawat, katurag yung midawat. Sa tanan mituo, katurag yung mituo. Bakit still nang higala ka mong ka pulong pagdawat o pagtuo, pagsalig? Bakit still na nga imong gisaligan ang dugo ni Kristo Jesus dito sa cross, nga mo'y makahinlo sa atong mga sala. Higala og mga igsoon, mauna ang pulong sa Dios. Ug sa diha nga mituo kang misalig nini, i-enjoy ni imo ning dawaton resulta sa imong pagtuo. Ni desisyon ka nga imong kining i-enjoy ug mo nang imong gidawat ug magkaroon epekto sa imong kinabuhi ug tinuod na sa akong kinabuhi usab. Kaniadto na nakoy pagtuo pagsalig, pero sa wala pa kon desisyon nga modawat nini, wala ni mag-epekto sa akong kinabuhi. Igala og maingsoon. Pero sa diya nga ako na siyang gipili, ako nang gidrawa, ako nang gi-enjoy, andaan akong pagkatao ka pangawala o ang bagong pagkatao mo'y kaabot. Higala og maigsoon, o ingon ko sa alagad si Ginoo saon ni pagdawat, pastor. Ingon sa kalagad si Ginoo, isugid pinagis mong baba. Kaya ingon ang pulong si Ginoo sa Roma kapitulo 10 versikulo 9 nga to sa 10. Kaya kung magasugid ikaw pinagis mong baba og magatuo sa kanasing-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo ug gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, nan manos ikaw. Isugid nimo ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nga siya nabanaw gikan sa mga patay, but imong gising gituan nga nagpagamatay para pagluwas kanimo. Ug nabanaw. Ingon sa Dios kay ang tao pagkapatarungon sa Dios kay mituo man sa kanasing-kasing ug mamaluwas siya kay gipahayag man kini. Klaro og tataw kayo Roma kapitulo 10 versikulo 9 ngadto sa 10. Ingko nga unsaon ni pastor kay naa ko'y pagtuog pagsalig. Higal kami sa di ko ni ikaulaw. Dagang isyu nini pero di ko ni ikaulaw, ningon gyud ning usa ka lagad si Ginoo. Sige, isulti ni dito sa iyong kwarto. Ayaw pastor karon gusto ko nga karon dili ko kumpiyansa. Ikaw igala kami kung gusto ka ingon ani ra. Pagigsulti sa Ginoo heart to heart. Munang pag-ingon sa alagad sa Ginoo, ingon ani ako pagigsulti humanan ako ni, pero tudloan ta ka. Gusto ka man gyud. Ikaw sad kung gusto ka.
Ingon na nira, Ginoo, Ginoo, gila ko nga akong makasasala. Gila ko nga akong makasasala. Pasayloa ako, Ginoo. Pasayloa ako, Ginoo. Ginoo, Ginoo. Gituhuan ko ikaw, gituhuan ko ikaw. Nga nagpagkamatay. Para pagluwas kanako. Ginoo, dawaton ko ikaw. Ginoo, dawaton ko ikaw. Nga akong Dios. Ug manuluwas akong kinabuhi. Ug gikan karon. Ikaw na ang maghari. Kanako. In Jesus' name. Amen. Agosto 25, oras alas 7 gabi 1991. Di gyud ko malimot. Nagkaroon og kalipay ang akong kasing-kasing. Kay nana ko'y kasiguruhan langit paingon. Kay ang natao diya sa Ginoo mo nang natao pag-usap. Una natao kasi minani kadua natao ka sa Ginoo ug ikaw ang giingon sa pulong sa Dios. Sa 1:3:3, sultihan ko ikaw, gawas ko ng tao, matao pag-usap. Makasulod siya sa gingarian sa langit. Una na tao kasi minahan. Una na tao ko sa minahan, ikadua na tao ko des Ginoo. Ug ang natao des Ginoo mo nang na born again. Dili na reliyon ko, dili relasyon diha sa Ginoo. Og dito nagkaroon og epekto sa akong kinabuhi nga ang daan pagkatao ka pangawala ug ang bag-ong pagkatao mo higabot. Busa di gyud ko maulaw pakigsulti niya na kaninyo higala kong migson. Kaya akong gi-enjoy ang kaluwasan nga akong naangkon nga akong gituan kisaligan nga si Kristo lamang magkaluwas ug walay lain. Og nakigsulti ako sa Dios heart to heart. Dagan isyu ana pero ay pagpadala na higala kong migson sagdi lang na sila. Ila pud na. Importante nga nakay kasiguruhan langit paingon. Kaya mong gisugid imong pagtukay kung magasugid ikaw pinagismbaba og magatuos ka na sigasing nan maluwas ikaw. Kaya tao pag matarungon sa Dios kay mituo man si kinasigasing mamaluwas kay gipahayag man kini. Ang pulong si Ginoo kinutlo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ngadto sa desperting klaruha higalak migson. Higala og may son approach the Father, the best solution or resolution. Kung ikaw nag-backslide, muna the backslider realization, nakita niya nga dili na magpalayo, maayong magpadayo sa iyang amahan. Busa ihang gihimo nga magpaduol siya balik sa iyang amahan. Kini mao kini ang usa ka sambingay bahin sa taong mausikon. Ingon sila lisod ang pagtan-aw sa gitawag sa pulong sa Dios. Kay daghang sambingay higala kay migsun na sayop kaniana. Kaya ang sambingay gihisgutan ang butang yutanon aron masabtan ang butang nga langit nun. Nga ikaw kung magpalayo kas Ginoo, wala gid kay mahimo ingon ni Jesus Christ, gawas ka nako, wala gid kamoy arang mahimo. Busa kining prodigal son, taong mo sikon kay nagpalayo di as Ginoo, nag-worse ang kinabuhi, pero meron maayo pa. Pero sa diha nga naga palayo na sa Ginoo, resulta na ang iyang pagpalayo sa Ginoo dunay consequence. Kay kung anak kas Ginoo ingon si Branon, ang anak kong pinalangga akong ginalatos. Mauna ang resulta higala kong migsoon, may kamang sa kalisod. Pero ang nakanindo, the backslider realization, iyang nakita, iyang na-realize ka dili mayo magpalayo siyang amahan. Kaya iyang amahan dato. Sa mga atong amahan nga langiton dato tagiyas ta ng butang. Magasupply siya sa kinahanglan nato. Sumala sa iyang kadato according to Philippians chapter 4 verse 19. Pero higala og mingson, sultihan ko ikaw kung magpalayo ikaw sa Ginoo. Naagi may tabu something wrong sa imong kinabuhi. Kay matud pa sa atong ginabasa kaganina, higala ko mingson nga ang dalan sa usa ka taong backslider o kasing-kasing failure gid nang iyang dalan. Apan ang tao nga matarong nagkinabuhi nga tarong sa tubangan sa Dios, kay iya na siya sa Dios. Higala ko mingson magsatisfied sa iyang kinabuhi, higala ko mingson ang mataglakang niya o ang panalangin nga ibubo si Ginoo. Kaya nga naman ingon ko nga a faithful man shall abound with blessing, matud pa sa pulong sa Dios. Proverbs chapter
28 verse 20. Ug sa diha nga ang Ginoo nagpanalangin kanimo, kanang panalangin nga iya sa Ginoo makahimo ka na nimong kadato. Kadato sa kalipay, kadasig diha sa Ginoo, kalinaw. O kanang circle, sigiyon ko na, money, pakapinra na sa Ginoo. Higalak migsoon. O gingon pa, sa Proverbs chapter 10 verse 22, the blessing of the Lord maketh rich and no added sorrow with it. Wow! Magkapadato ang panalangin sa Ginoo, wala pa'y dugang ang kasubo. No added sorrow with it. The blessing of the Lord maketh rich and no added sorrow with it. The word of God is taken from the book of Proverbs chapter 10 verse 22. Higala og mga igsoon. Bosa, the best resolution, approach the Father, admit your failure, ask for forgiveness ngadto sa Amahan. Higala og mga igsoon, mao nang tulo kay approach the Father, admit your failures, ask for forgiveness. Wow, pagkanindot pa. Subo sa higala og mga igsoon, atong makita sa usa ka taong mausikon. Upat na lang ni higalak, upat ni sa higalak migson, di na tumuhuman karon, ya hapit na ang oras. Makita nato ang taong mausikon, the life of backsliding heart, backsliding. Amen. Atong makita ang the life of prodigal son. Nagpalayo sa Ginoo, gitawag sa backslider. O nakarealize ang backslider. Grabe na akong kalisod. Akong amahan perting hayahaya. Ang iyang mga hilper perting hayahaya. Nagahikuan sa hilabihan nga ka nindot sa ilang kahimtangan kay bunggang-bunggang panalangin. Pero samtang ako niya halos na kong kamatay sa kagutom. Ato ako sa kong amahan. Dili lang kay the backslider realization kundi the gitawag siya ga higala kumigson the best resolution. Una nga B, the backslider. Una nga R, higala kumigson realization. Ikaduha nga B, the best. Duasad nga R is resolution. Higala og mga igsoon, approach the Father, admit your failure, ask for forgiveness. Og dinita si kaduha nga B, ganina the backslider realization, ikatulo, the best resolution. Sunod ikatulo, the believable repentance. Di kita tumuman karon ni galak migson, pero ato ning tapsing-tapsingan. Higala og migson, ang katuhuan ba nga paghinulsol? Kaysa giyon ko na ang katuhuan nga paghinulsol. Sige na to na iskutan, the repentance is dili na siya gabuhat og another pud nga sala. Kay kun gitawag na siya paghinulsol, di ginang gabuhat og dili mayo. Pero pagbasol, pareha kang Judas, nibuhat pagid sa dili mayo. Gikitil pa niya iyang kinabuhi nga di siya tagiyan niadto. Mutong pagbasol ni Judas. Pero ginagitawag siya oga the believable repentance. The word repentance is turn away from sin. Kung atong tanaw ng usa ka taong musikon, wala na dayon siya mag-usik-usik sa iyang panahon. Sa diya nga nakita sa the backslider realization, nakita ang the best resolution. O makita sa nato, the believable repentance. Ang katuhuan nga gitawag siya paghinulsol. Dili katuhuan nga pagbasol ha. The believable repentance. Ang katuhuan nga paghinulsol, amen. The word paghinulsol, repentance. Repentance is turn away from sin. Mutalikod sa sala. Higala kumigsoon kung naimong tanawon pagayo. Kung ikaw nagpalayo na sa Ginoo,
talikod sa sala, ayaw nagbalik niya na. Approach the Father. Munang the best resolution. Admit your failure. Ask for forgiveness. Pangayog ka pa sa iluan. Diha sa atong amahan nga langit nun. Kay kung magpalayo ka, ingon sa Ginoo, gawas ka nako, wala gyud kamoy arang mahimo. Higala og mga igsoon, atong matanaw, unsa ang kinabuhi sa gitawag siya nga taong musikon. May gani ka nakarealize siya o nakabuhat siya the best resolution o atong nakita the believable repentance. Nganong believable man? Higala kumigsoon, para magod sa Ginoo ang sacrifice, mo na usa ka nindot kana bitaw imong isakripisyo, imong kagalingon para sa Ginoo. Ug ang Ginoo lain sa siya kung sakripisyo kay hatag niya tanan. Ingon sa kanta, gihatag ko kanimo ang kinabuhi ko, unsay ihatag mo. Gibiyaan kong himaya og trono ko, unsay gibiyaan mo. Diabiyaan mo ba ang garbos kinabuhi ug nagpaubos ka diya sa Ginoo? Higala ang mingson, diha makita ang gitawag siya the believable repentance. Ikaw ug ako nga makasasala. Kung miingon ka nga Ginoo, giila ko nga ako makasasala. Og natalikod ka sa sala kay repentance man is turn away from sin. Dili na ka mo balik sa pagpakasala. Og ipaubos mo imong kaugalingon sa Ginoo kay nagkinahanglan ka Ginoo sa imong kinabuhi. Ug mao na akong gibuhat tigalag migson. Ug gikan niadto nagmalipayon ako og daghan nga mga panahon nga diin dunay mga pagtintang nga mutalikod diya sa Ginoo, mo backslide diya sa Ginoo. Apan sa grasya sa Ginoo, ang Ginoo padayon, kung na kay kapakyasan mo lang ito kagahapon, isnutan ng mga pasurma kay Lindaban. Uban ka nga brajuas, o katong isa kay igsuon sa pagtuo, ang ginulahi siya. Ngayon bis masakasala ka, muapaw pa ang grasya sa Ginoo, labaw sa imong sala. Inguna na kabayo ang Diyos. Busa sa ang Ginoo muhatag kaluwasan, dili hatag bawi. Pero kung magpalayo ka sa Diyos, ikaw ang manubag niya na sama nining prodigal son. Higala ang mengson. Take note, grabe ang grasya sa Ginoo. Ilabihan ka, nindot ang grasya sa Ginoo. Nga sa diya nga mapakyas ka, kay mapakyas magyud kita. Padayon nga maapaw ang panalangin sa Ginoo para sa imuha. Ug mauna nga, mabot gyud ang panahon nga makarealize ka kay nag-backslide ang imong kasing-kasing. The backslider realization. Makabuhat kag the best resolution. O gingumsab, the believable repentance, turn away from sin. Higala kumigson. Isa na lang kami, gamay na lang kayo. Og naatong nakita, higala kumigson, katuhuan nga kinabuhi, honest. Dayon, naa niyang humility. Feel heart siya. Feel siya kasing-kasing. Honest. Humility, heart feel. Sunod na ito, isigutan ni Kala Kumigso, kaya doon na pa'y tulo ini. Under sa nini. Ano pa ikaw pat, under nini, tulupod. Ikala Kumigso. Second part, sa paghisgot sa the life of the prodigal son. May gani kaya nagka-realize siya. The backslider realization. May gani kaya nabuhat siya o the best resolution. Unya, the believable repentance. Magaputa na laygon og labing gamhanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga amo na patalinghugan. Panalingin kini sa tagsa namo kasing-kasing ug unang-una aron nga amo kini may gabayan sa pagkinabuhi nga dili gyud maayo nga magpalayo di kanimo Ginoo kay gawas kanimo wala gid kami arang mahimo. Ikaw ang tag-iyas tanang mga butang na aragid kanimo ang kabulahanan. Ug kami magmatinumanon, ikaw magabukbo sa daghan mga panalangin. Salamat niya na Ginoo. Ikaw magtagbo sa sumala sa imong kadato. Dalay gyud ikaw Ginoo, salamat sa imong pulong nagigsulti sa imong tagusan namo kasing-kasing.
Himo na ni panalangin matag usa kanamo. Gitugyan gyud salamatan piglaman sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala kumitson kini si Pastor Jenny Limbag nagiguban kini sa tulong ng pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tao masayon sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Salamat sa naganto sa atong pagpaminaw sa atong live ug bisan man sumabot pasad nga maminaw, salamat daan. Mayong butang ug God bless kaninyong tanan. Bye-bye.